Mayong udto na naman sa inyong tanan din ha, mga kaigalaan, mga kaigsunan, o hinautunta nga naamos mayong kahimtangan, o magpadayon kita sa atong topiko sa obedience o sa pagsunod sa Ginoo. Atong nalakbitan sa mga miaging mga pagtuon nato nga ang pagkakristohanon matter sa kasing-kasing, di sa guwa, no? Muna una itong mga nahibawaan sa una pag yun nga pagtuon niya. Kaduha, ang pagtuo mao ang pundasyon. Kung ang Ginoo nagpahayag ka nato, pinagis kay Kristo o maathag ang pulong sa Ginoo, mahibalaan na nato o masinati nato siya o mailhan nato siya tungod sa atong pagtuo. Unya, human atong serye nato sa pagtuo, ni anapod kita karon sa pagsunod, no? Kay dunay pagtuo kinahanglan nga mahatagan og ebidensya nga naa gyud ang pagsunod. Ang tinuray nga pagtuo naay ebidensya nga binuhatan. Dili kita naluwas sa binuhatan, pero ang pagtuo nga tinuod o tiunay nga pagtuo napakita sa mga binuhatan. Murabag ako nang gi-explain sa inyo nga kung may tinuod nga tawo, substance, na ay anino. So ang atong mga gihimo nga may binuhatan o pagsunod sa Ginoo mo na ang anino tungod kay naatay tinuod nga pagtuo. So niini nga segment sa atong pagtuon, atong tun-an ang gahum nga numan nga makatuman man ta sa Ginoo. Unya unsa pod ang naka-motivate nato, no? Ang gahom, power o ang motivation ngano nga mo ubay kita sa Ginoo. Okay. Anong unang segment nga mao na ang pagpangutana kung unsa ang nakagahom nato nga motuo kita sa Ginoo? Tungod kay naluwas na kita. Tungod kay giluwas kita para mahimo og mayong binuhatan. Okay? Giluwas kita dili sa mayong binuhatan nga atong nahimo, kundi giluwas kita pinagi sa atong pagtuo lang nga Kristo lang, pero sa naluwas na kita, ang tuyo sa Ginoo di ay aron kita magbutuman sa iya. Murabag saved unto good works. Giluwas kita sa Ginoo para mutuman niya. Dili kita giluwas aron magpabilin nga dili matinumanon, dili kundi giluwas kita aron magmatinumanon. So sa 1 Kapitulo 8:31, giingon ni Kristo dinhi kinsa ang mga genuine nga mga gintutunan niya. Unya mingon si Jesus sa mga Hudyo nga mituo kaniya, kun magpadayon kamo sa pagtuman sa akong gitudlo, tinuod gayud nga kamo akong mga tinunan, no? So kung nagpadayon sa pagtudlo sunod sa Ginoo, tinuod gyud kamo nga akong mga tinunan. Unya si Apostol Juan usab sa 1 Juan 2:3 hangtod sa 5, kung pangutan-on nato paano o giunsa nato pagkasigurado nga kita nakaila kay Kristo, o kan kinsa ba nga ang gugma sa Dios na hingpit. Okay, mabasa nato na so 1 Juan 2:3 hangtod sa 5. Masiguro gayud nato nga nakaila kita sa Dios kun tumano nato ang iyang mga sugo. Ang nagaingon nga nakaila siya sa Dios apan wala nagatuman sa iyang mga sugo, bakakon. Ug wala kaniya ang kamaturan. Apan ang tawo nga nagatuman sa pulong sa Dios, tinuod nga nahingpit diha kaniya ang gugma sa Dios. Ug sa ingon niya niini masiguro nato nga kita anaa gayud sa Dios. So ang tinuod nga Kristohanon nga tinuod gyud nga may naborn again siya, nakasabot siya nga ang kinabuhi nga Kristohanon usa ka kinabuhi sa pagsunod, sa pagtuman, sa sugod pa nga nakabati sa maayong balita, ang sugo sa Ginoo o kabubuton sa Ginoo nga maghinulsol na atong nasabtana nga ang iya gyud nga gusto sa atong kinabuhi nga magtuman ta. Di ba? In fact, no, ang very essence kung ingnon nato ang tinuod nga kaugalian sa paghinulsol is turning from disobedience to obedience. Ingon pa, kung ang isa ka tawo naghinulsol
na ay pagliso gikan sa pagka-rebelde ngadto sa pagka matinumanon sa Ginoo, na ay paghumok sa iya nga kasing-kasing, di ba? Naglumo ang iya kasing-kasing nga sa una rebelde siya sa Dios, kaaway siya sa Dios, dili siya nagpasakop sa Dios. Karon galiso ang iyang kinabuhi aron sundon ang Ginoo. Mao nang tinuod nga repentance. Dili lang kay naghagulhol tungod kay na emosyon lang ba, kundi naagyoy pagliso. Kanang pagliso mao nay timailhan nga tinuod nga paghinulsol, no? Kay gituman nato ang kabubuton sa Ginoo. Nagsunod kita, of course, ang paghinulsol, ang pagtuman sa gahumpo sa balang nga espiritu nga naa sa ato. Okay. Nya diha sa episode 2:10, giluwas kita sa Ginoo, gibag-o kita sa Ginoo nganuman. Ingon pa diha sa episode 2:10, gibuhat kita sa Dios ug sa atong pagkahiusa kang Kristo Jesus gihatagan niya kita og bag-o nga kinabuhi aron mahimo nato ang maayo nga mga buhat, no? O kung pamilyar ka mo sa versikulo 8:9, episode 2:8-9, mo ningon nga tungod sa grasya nang luwas kita pinagi sa pagtuo dili sa atong binuhatan aron walay bisan unsa kinsa nga magpasigarbo. Pagabot na to sa versikulo 10, giluwas kita di ay gibuhat kita, gihimo kita nga bag-o nga tinuga, bag-o kita nga pagkatao, no? New nature, aron maghimo kita sa maayo nga buhat. So saved unto good works. Okay? Nya sa 1 Pedro 1:1-2 pod na ay diri gilambigit o gisulti din ni Pedro nga ni Apostol Pedro nga gipili kita sumala sa iyang foreknowledge nga anong unsa ni sa Bisaya, na ay pag kanang foreknowledge murag nakita ng Ginoo unsay mahitabo sa ugma ba, kay ang Ginoo eternal man, no? wa may miagi og future sa Ginoo, kay ang Ginoo eternal. Buting nun nga sa mata sa Ginoo why past ug why future, tanan present, kinakita niya gikan sa sinugdan hangtod sa unahan. So mao gitawag nato ng foreknowledge of God. So nakita ang Ginoo, nakita ng Ginoo sa mahitabo sa sunod ugma. So sa iyang pagtan-aw na ay katuyuan ng Ginoo nga maluwas kita o luwason kita unsa man na. Kung basahon mo 1 Pedro 1:1-2. Ako si Pedro nga apostol ni Jesucristo, nagpangumusta ako kaninyong tanan nga pinili sa Dios nga nakatag og nagapuyo sa Ponto, Galacia, Cappadocia, Asia ug Bitinia. Gipili kamo sa Dios nga amahan gikan sa kaniadto, gikan pa sa kaniadto sa katuyuan nga himuon niya kamo nga iyang mga anak pinaagi sa Espiritu Santo aron magmasinugtanon kamo kang Hesukristo. So gipili kita, luwas kita aron magmasinugtanon kang Hesukristo ug maghinluan sa inyong mga sala pinaagi sa iyang dugo. So ang plano sa Ginoo sa kaluwasan, bahin ni nga gitawag niya ang mga katawhan gikan sa kasalanan o sa pagrebelde ngadto sa pagpasakop o pagsunod sa Ginoo, pagtuman sa Ginoo. Kining tanan nga pagsunod sa kabubuton, pagtuman sa ng kasuguan, part ni sa tibuok nga obedience, no? Plano na si Ginoo sa atong kinabuhi. Ang pagpadayon na to adlaw-adlaw sa atong pagtuman sa kabubuton sa Ginoo tungod ni sa paglihok o trabaho ni sa balang espiritu sa atong kasing-kasing nga kita mamagsinugtanon sa iyang kasuguan. So hinumduman na to nga naluwas kita pinagi sa pag-born again nato sa balang espiritu. Ang balang espiritu po na ang nag-ugmad sa ato kasing-kasing nga makatuon kita nga sundo na to ang Ginoo. Dili nga giluwas kita sa grasya sa Ginoo sa pagka-born again nato niya, biyaan ta niya kita nadayon. Dili, gikan pa sa sinugdanan grasya balaan nga espiritu hangtod nga kuwaon na kita sa Ginoo din nga kalibutan na. Okay? Diha po sa Pilipos 2:12 ug 13, pamatiin ni maayo kay nindot ni nga kamatuoran sa pulong sa Ginoo
hinungod sa paglihok sa Ginoo ug ang atong responsibilidad bilang mga Kristohanon nga giunsa ni sila nga murag nagfit ba ang responsibilidad sa tao ug ang gahum sa balaang nga espiritu sa Ginoo nga kita magmasinugtanon. Okay, basahon ko Pilipos 2:12 ug 13. Mga hinigugma kong mga igsoon, sa diha pa ako uban kaninyo, nagmatinumanon na kamo kanako. Ilabi na gayud karon nga wala na ako dinha. Paningkamuti ang inyong kaluwasan nga may pagtahod o kahadlok sa Dios. Now, di kayo nakuha ni sa Cebuano kay ang sa English ini work out your salvation. Kay kanang paningkamuti ang inyong kaluwasan kamo magkita mo'y nang mikamot aron maluwas, no? So sa ako nang gi-explain sa mga unang mga leksyon nga atong kaluwasan hinimuan yun na sa Ginoo nga gikan kita sa patay gibuhi kita sa Ginoo. Ang word dinhi nga eksakto sa English, work out. Okay, kanang mag-work out ka sa gym. I think na-explain na ako po na nalambitan na ako pero ako nang i-stress that po dinhi nga dili na nga kung mag-workout ka sa gym nga moabot nimo ang imong muscles o ang imong mga muscles, no? Kanang atong mga saan muscle mga unod or sa ba muscles, no? Nang naa na kay muscles, okay? Naa na ka. Okay? Pero sa sige nimo workout midako ang imong muscles. Mura bukad ba? Mura bag ang kaluwasan nato kinahanglan to nang kung sa ato pang pinulungan ipauswag na to ba buting nun ipakita na to ba murabag kung anak kita sa Ginoo ato bang kinabuhi, okay, anak na ta sa Ginoo pero ikinabuhi na to ang atong pagkaanak sa Dios dili ang atong mao ni, no, ang iro kumuhulhol ang iro dili aron ang iro pagkatawgon ang iro nganong mihulhol ang iro kay iro naman siya, okay. Ang iro daan na sa, ang iyang kinaugalian o ang iyang nature nga iro na ang paghulhol resulta na tungod kay iro siya. So mao na atong ingon nga ang atong pagkatao pag-usab hinimuan na sa Ginoo pero kinahanglan gyud nato ikinabuhi na work out your own salvation, okay, dili work for, ha, okay, kay work for mo ni paningkamuti ninyo nga para sa kaluwasan dili i-work out na i-work out na to. Pero ang nindot din sa bersikulo 13 kay ang Dios mao ang nagahatag kanato og tinguha og katakos sa pagbuhat sa iyang kabubuton, okay. Kung mag-work out kita sa atong kaluwasan di ay na sa ato po nga gahom kundi naa ang Ginoo nga nagahatag kanato og katakos og tinguha para nga kita magabuhat sa iyang kabubuton. Okay? So we obey, pero ang Ginoo mo nagagahom nato. Kuha niyo? Nautuntan nang dindihan niyo to, no? Nga sa atong pag-obey, ang Ginoo pod nag-equip nato, nagahom nato pinagi sa balang espiritu. So ang pagsunod sa Ginoo, pagtuman sa Ginoo, kabahin gyud ni sa tibuok nga plano sa Ginoo sa kanato sa, no, pagsugod sa atong pagdawat sa Ginoong Jesucristo hangtod jud sa kuhaon kita ning kalibutan, mao na yang gusto nga kita magmatinuanon. Bisan manggani sa gitawag nga Great Commission, Mateo 28 o bersikulo 19-20 mo na gitawag nga Great Commission. Sumala pa diya sa bersikulo 20, no, Mateo 28 19 o 20 ni, pero diha gyud sa bersikulo 20 na dinha, no. Basahan ko lang ang kining duha ka bersikulo, no. Busa adtuin ninyo ang mga katawhan sa tanan nga dapit ug himuan ninyo sila nga ako mga tinun-an. Bautismuhin ninyo sila sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Tuluin ninyo sila sa pagtuman sa tanan nga akong gisugo kaniya. So dili lang nga magsangyaw ta, okay, una diri ngadto ka sa mga lugar, magsangyaw ug naay mutuon ni Ginoong Jesucristo ingon sa nga bautismuhan sa ngalan sa Anak, sa Amahan ug sa Espiritu Santo. Pero di pud diha lang kutob kundi ingon pa dinhi
tuduin ninyo sila sa pagtuman sa tanan nga akong gisugo kaninyo. Buting nun, nga ang timailhan nga ang isa ka tawo gyud tinud-anay nga iya sa Ginoo, nagpadayon siya sa pagsunod sa Ginoo. Okay? Sa ako nang giingon, di man kita sa kasing-kasing sa tao, no? Pero maatag yun na kung ang tao may handom na sundon ang Ginoo, tinguha gid siya nga iyang tumanon ang kabubuton sa Ginoo siyang kinabuhi, manamang tinuod yun ang iyang kasing-kasing sa pagdawat ni Ginoong Kristo, no? Okay. Ingon ni Ginoong Kristo dinhi nga dili lang kita muwali sa maayong balita, kundi kanunay gyud nato isilsil gyud nato sa mga Kristohanon nga ang tanan niyang giingon sa pulong niya sundon gyud nato. Encourage nato o atong dasigon ang tanan nga magbaton og kinabuhi nga matinumanon. So sa unang pagkabati nato sa maayong balita, gipresenta ka nato nga si Ginoong Kristo mao ang manluluwas, Ginoong manluluwas. So maingon ba nato sa atong gagalingon karon, sa atong paginawi karon nga naga-obserbar kita sa mga sa kabubuton ni Ginoong Kristo? Maingon ba nato sa atong kasing-kasing karon, masinati ba nato sa atong kasing-kasing karon nga murag yung tinuod na pastor nagadugan gyud ako ang handom nga sundon ako ang Ginoo. So may kung kinahanglan nimo nga balhinon sa imong kinabuhi kung dili nimo ni sinati sa imong kinabuhi, no? Ikaw rin makatubag ani, no? Kung nakalawat ka sa Ginoong Kristo niya, mura bag na ay magmakuli paghihapon kapag sunod sa iya, usisahon nimo imong kasing-kasing o sination nimo. Kay kung naa gyud ang balaan nga espiritu, struggle man gyud, no? Kaya nga atong unod-non nga ang espirituhanon nga bahin sa atong kinabuhi, ang bagong nature pinagi sa presensya sa balaan nga espiritu, ga pakig-away gyud sa atong kasing-kasing. Pero ang ako lang dinhi nga di na kaganahan magpakasaba. Ang imong ganahan sundon ni Ginoo, ulto may kaluyahon ta usahay, pero nagpatigbabaw gyud ang di ta ganahan nga mo padayon sa lifestyle nga pagpakasala. Kaya gusto na nato nga atong i-honor or himayaon nato ang Ginoo sa atong kinabuhi, no? Okay? So ang gahom gyud ngano nga makasunod kita sa Ginoo, gikan gyud na sa Ginoo mismo pod sa balaan nga espiritu, no? Mao na iyang design. We are saved unto good works. We are saved unto obedience. Okay? Now, ang ikarong segment nga atong pagatunan naman is ang pagtuman buhat kini sa pagigugma. Obedience is an act of love. Okay? Ang pagtuman nato dili sa obligasyon ba? Dili nga napugos kita ba? Dili nga na murabag na puwersa kita ba? Kundi ang pagtuman tungod na sa motivation or nadasi kita tungod kay nakatuon kita sa pagigugma. Ang espiritu nga naa sa atong kasing-kasing, espiritu po na siya sa gugma. Okay? So, usahay, maguna-una kita nga ang pagtuman, mao na nga pwersahanay, obligasyon, naa ka mo sa kaimtangan karon nga, siyempre naa mo sa institusyon niya, murag pwersahon, obligasyon, no? Or else na ay mga punishment or disciplinary measures. Pero diha sa Ginoo, gasugod ang atong pagkakristohanon sa gugma sa Dios. Umapadayon po ni sa gugma sa Dios. Okay? Nganong nahimot man tang Kristohanon, di ba? Una ang Ginoong naghimo og tikang, no? Ingon sa Roma 5:8 nga gipakita sa Dios ang iyang pagigugma kanato nga samtang makasasala pa kita, namatay si Kristo pala kanato. Namatay si Kristo, dili kita mga maayong tao, mga magsasala kita. Tungod na sa iyang pagigugma nato. No. Ay kung ingna nga mag-usab ang pagkamahigugmaon ng Ginoo gikan pa sa pagluwas niya nato hangtod karon, di na mausab. Kita pod ingon dia sa 1 Juan 4:19, nahigugma kita kaniya tungod kay una sa tanan nahigugma siya kanato. Morbag we love him because he first loved us. Tungod kay atong nadawat o na-eksperyensyahan ang pagigugma sa Ginoo, nahangpan nato na
ang atong sukli sa iya paghigugma sad. Okay? Mo nang atong pagsunod sa iya pinaagi gyud sa paghigugma. Sa Juan 14 versikulo 15, so may makatumotivate nato sa pagsunod sa kasuguan sa Ginoo. Ingon din Juan 14:15, kung gihigugma ninyo ako, tumanan ninyo ang ako mga sugo. Sa sunod nga mga bersikulo, Juan 14:21, unsa man ang ebidensya sa atong paghigugma sa kay Kristo. Maingon ta nga, I love Jesus. Gihigugma ko si Kristo. Unsa may ebidensya? Bersikulo 21, ang nagadawat o nagatuman sa akong mga sugo, mao ang nagahigugma kanako. O ang nagahigugma kanako, higugmaon usab sa akong amahan, higugmaon ko usab siya, o ipaila ko kaniya kung kinsa gayud ako. Okay? So, matag, no? Maklaro din nga ang atong pagtuman sa kabubuton sa Ginoo, sa sugo sa Ginoo, mo na atong pagpaila, pagpadayag nga gihigugma nato siya. Ug kanang pagsunod sa iya, dili babugat sa to kasing-kasing. So, ang Christian obedience o ang pagsunod sa usa ka Kristohano, usa ka loving submission sa bala. Mahigugmaon nga pagpasakop kaniya nga nahigugma kanato, nga nang pakamatay para sa ato tanan. Kini ang pamatasan or attitude sa ato kasing-kasing. Dapat mao nang atong attitude sa kasing-kasing. Pagmata nato sa buntag, nung duman nato, Ginoo, namatay ka para sa ako, gigugma mo ako, kinsa ba ako nga higugmaon nimo, kinsa ba ako nga pakamatyan nimo, unsa may akong nahimo nga maayo para sa imo. Mutubo ang atong pagpasalamat, mutubo ang atong kakunyag ba na sa Cebuano, sa Ilonggo, nga murabag murabag badasi nga atong dalamhan ba nga mao nang paghigugma sa ako sa Ginoo. Di ko masuklian na niya paghigugma kanako. Imagine hangtod karon gibuhi pa ko niya. Sa akong mga nahimo, sa akong kinabuhi, sa mga kasalanan nga akong nahimo hangtod karon. Padayon pagyapon siya nako og hatag og panalangin. Iphakono sa imong kinabuhi ang mga panalangin nga di mapalit og kwarta. Di ba madasig ka magpasalamat og paghigugma sa Ginoo? Kanang mga panalangin nga di mapalit og kwarta, una sa hangin, katulog. Pwede man ka mopalit og sleeping pills, okay? Ang uban mopalit og tanduay para makatog. Ang uban bisag unsa lahimon para makatog, no? Pwede kag mopalit og nindot kay nga sleep right, no? Waterbed, airbed. Pero ang Ginoo ra gyud makahatag nimo og hamuok ng katulog, di ba? Pwede kag mopalit og daghang pagkaon. Lami nga mga pagkaon. Nagkaroon nga lockdown, no? Niyenta ka ang adto order og mga pagkaon. Pwede ka makapalit og daghan. Pero ang Ginoo ra gyud makahatag ana nimo og appetite. Sa mga kung pagkaon wala kay gana. So kini ang mga butang nga mga gihimo sa Ginoo sa ato, no, nga di mapalit og kwarta. Kung imo lang nang ipon, imo lang nang tandaan. Unsa man ka kung milyonaryo ka, daghang kag kwarta, mao ni nga na niya gubot ang no, di ka katog o kay appetite. Mo ni gingon ni Steve Jobs, no, na siya ang CEO sa una sa Apple, na nasakit og cancer niya, namatay. Ingon niya nga ang kwarta ang ako kinaadman, ang akong tanan akong nahimo sa nga murag nang abot ako sa nga daghan akong material nga mga butang, way pulos kay di man ni makatabang sa akong cancer. Di man ni maka libyo sa akong balatian. Ingon pa niya, nakita ko nga ang importante des kinabuhi, relasyon. Kaya sa panahon nga ingon ani, diha na ko makita nga importante di ay ang mga tao nga suod nako, nga naa sila. So, ang atong relasyon sa Ginoo yung pinaka-importante. Relasyon sa atong pamilya, atong ginang ugmaron. So,
dapat magtubo yung kita sa atong pagkamatinumanon o kanang pagkamatinumanon nagpadayon na nato kung ang atong pagigugma sa Ginoo sa atong giamumahan, no? Gi-cultivate nato ba? Atong giamuma ang atong pagigugma sa Ginoo. Okay. Dili kita magpadala sa lingla sa yawa nga magsigig complain, magsigig bagulbol. Kay di man ni perfect ni kalibutanan ni, man ni hingpit ng kalibutanan ni. Kita nga ni mismo di man puta hingpit, ngano mo expect man ta mo hingpit ang atong sigkaingon. Bisan iyon anita, na di kita hingpit, gihigma kita sa Ginoo, pangamatyan kita ni Kristo, kana lang nga pangunahuna, dako kayo na nga motivation nato, ngano nga mulagad ta sa iya. Okay? So, ang pulong sa Ginoo, yano or athag, no? Nga, kung mahigugma kita ni Ginoong Kristo, mo-obey kita sa iya, di ba? Masunod kita sa iya. Ang direkta nga mga giingon ni Kristo nga mahigugma kita sa iya, nagaresulta yun sa pagsunod niya o mauni ang klaro nga ebidensya nga ang kaluwasan tinuod tiunay, no? Tungod sa atong pagpasakop nga matinumanon sa otoridad ni Ginoong Jesucristo. Kini nga pagsunod o pagkamatinumanon kuani is not driven by guilt kana bang dili ni sa murabag tungod kay nag-guilty kita o kahadlok o obligasyon, no? Di mauna ang nakatulak nato. Kini natulak tungod sa atong paghigugma gyud sa Ginoo sa Dios. Si Ginoong Jesucristo mao ang hatag o nagpakita sa unang paghigugma nato o response lang kita, no, sa iyang paghigugma. So ang pagsunod sa isa ka Kristohanon usag gyud sa ka loving submission, may gugma maon nga pagpasakop kaniya and mag-trust kita o mag-obey sa iya. Mao nang kanta, no, trust and obey, kay wa gyud laing paagi nga magmalipayon kita kay Kristo, di ba? Di ba kung okay, kamong mga may mga asawa or nakaagi mo nga nindot ang inyong relasyon sa inyong asawa, di ba? Tamabanan, no? Kung sa panahon nga suod kita sa atong mga kapikas, sa atong mga asawa, unya makahimo ganitag maayo sa ila, mura pag kahimo tag maayo sa ila na sila yung mga request niya. Nindot atong pamati, no, kay tungod kay na ang paghigugma ba nga kalipay nato ba, di ba? Dili obligasyon kundi kalipay tungod kay natulak or ang nakatulod ana mao ang paghigugma. Okay, basahon ko diri sa Santiago naman 1:22 hangtod sa 25. Nahinungod ni sa kumangutana kita unsa may unsa may atong masulti sa ka tawo nga maingon nga may pagtuo unya dili mo tuman sa Ginoo, no? Mao ni nga sa Santiago nagabatbat gyud dinhi sa Santiago 1:22 hangtod sa 25. So basahon ko. Dili ka maminaw lang dili kay maminaw lang kamo sa iyang mga pulong, kundi tumana ninyo kini. Kung maminaw lang kamo ug dili mo tuman, gilimbungan ninyo ang inyong kaugalingon. Si bisan kinsa nga maminaw apan dili mo tuman sa pulong sa Dios, sama sa tao nga nanamin. Ug human mutan-aw sa iyang itsura, milakaw lang dayon og nalimtan na dayon niya kung unsa iyang itsura. Apan ang magsusi pag-ayo sa hingpit nga kasuguan nga maoy makahatag og kagawasan sa mga tao ug dili kay maminaw lang ug unya malimot ra dayon kun dili nagapadayon gayud sa pagtuman ini panalanginan sa Dios sa iyang mga ginahimo. So sa pangutana unsa man ni siya nga nagpamati lang sa pulong sa Ginoo niya di mo tuman. So ingon diya sa bersikulo 25, apan ang magsusi pag-ayo sa hingpit nga saguan nga maoy nakahatag og kagawasan sa mga tawo dili kay maminaw lang og unya malimot ra dayon kun dili
nagapadayon gayud sa pagtuman ini panalanginan sa Dios sa iyang mga ginahimo. So, kung dili lang ta mamimati no ang blessing, di man gyud na motabot sa nagapamati lang. Ang blessing nagabot gyud na sa pagtuman, di ba? Nakoy nailhan nga mayo lang siya mo notes sa pagluto. Giyon sa man mo na pagluto, giyon sa man pagluto ni man ng kare-kare o giyon sa maluto ni man ng adobo. Mayo lang siya musulat. Pero nagutuman kay wa man magluto. Ang boting nun is kung nakabati ta diri lang sa atong pagmunahuna, dili na magkuhan sa blessing, no? So mao nang daghang mga Kristohanon nga mga nagsulting nga sila Kristiyano, daghan na balaan diri. Pero kulang sa pag-apply diri sa kasing-kasing. Mo to kung giingon sa inyo nga ang pinakalayo nga distansya sa kalibutan 18 pulgadas lang. Kay daghan tang nabatian nga kamatuoran diri, pero nagkulang sa pag-abot sa kasing-kasing nga 18 pulgadas lang. So himo nato nga ang Ginoo nga tuduy ko Lord nga magmatinumanon ko sa imo. Tuduy nga mag-ugmad ang paghigugma kanimo aron magmatinumanon ko sa imo. Muna itong prayer dapat kada adlaw. Okay? Ang kahulugan sa blessed, happy or fulfilled, no? Panalanginan. Blessed is the person. Gipanalanginan. Kanang blessed, dili material, kundi estado na si mo kasing-kasing tawhay ba sa ilonggo pa. May kahayahay di man kayo mo daghang kwarta, pero kay kahayahay sa imo kasing-kasing kay why guilt, why mga bagay nga nakaya suod ka sa Ginoo na ang katawhay sa imo kasing-kasing. Kay ang tinuod nga kalipay sa kinabuhi nga Kristohanon diha gyud nagaabot sa atong obedience. Kay kun di ta mo obey sa may hitabo sa atong kasing-kasing, di guilty. Kinakasata, di ba? Kung mao ning gusto sa Ginoo sa atong kinabuhi, nya wanto nahimo, mag-guilty kita. Nya sa ako nang giingon, salamatan gyapon naton ang guilt kay paalinton sa ato na kay murabag nag-work na sa ato konsensya nga uy isito na sa Ginoo. Yung Ginoo pasaylo man nato, no? So ang ako dinhi nga kung nagpadayon kita sa pagtuman sa Ginoo, ang kalipay ba nga Ginoo sa imong tabang, sa imong grasya, napadayon ko ang kining adlaw, matapos ning adlaw nahimo ko ang akong dapat himuon. Di man ko perfect, pero pasalamat ko kay imo kong gitabangan sa imong grasya, na katuman ko ini, nakahimo ko sa imong kabubuton, no? Okay? Ang pinaka-miserable nga tao, mao gyud ang tao nga disobedient nga Christian. Okay? Makita nato na nga ang prodigal son, di ba? Si Jonah, tungod kay wa mo tuman sa Ginoo, so din siya na punta to at si Lams da tiyan sa isda, no? Nag-anto siya dito. What I mean is, di gyud ta hatagan og kapahuwayan sa Ginoo kung tinuod kita nga Kristohanon, kung nagpabilin kita sa atong pagka disobedient, dili matinumanon. Okay? Ug pasalamat kita ana kay gusto gyud sa Ginoo nato nga matinumanon kita. Gihimo ang kinangabutang sa Ginoo sa ato nga mag-guilty kita, na katay di kita malinawon. Ug ang usa may solusyon na balik ta sa iya. Nga ito pasaylo niya, pasayloon ta, kalimtan ng Ginoo. Ang nindot sa Ginoo kay kung pasayloon ta, di na nabalikon sa Ginoo sa ato nga uy kasakan niya itong isang adlaw. Kung ipangayuan na ito pasaylo na, wala na sa tubangan sa Ginoo. In the first place. Nakahibaw naman Ginoo nga sa itong mga sak, no? Kung magkumpisal kita, kung atong ituad ang atong makasalanan sa Ginoo, di kita ingon gano. Kibaw ka ba Lord nga mao ni atong nahimo? Dili. Kung mag-confess kita sa Ginoo, ato lang gi-express nga giangkon nato ang atong makasaypanan o kasalanan. Kay nabalan sa Ginoo. Sa gagmay pa bitaw kong mga bata,
kung magdisiplina ako sa ilan niya, nakita na ako nga nanumbag ang akong kamanghuran nga lalaki sa iyang ate. Nakita na ako na, pero ako yung siyang ingnon. Unsa may imong gihimo sa imong ate. Sa di mo tubag, no? Ako yung paabuton nga, may gisumbag ko siya. Niya. Unya, unsa man na, makasa ko pa. So, kinahanglan gyud mo confess. Nakita na ako, pero kinahanglan gyud mo confess. Kita naman Ginoo sa himuon nato kay sa may matago na to sa Ginoo. Ang iyan ang gyud nga magpakumbaba kita, mga itagpasaylo. Yeah, pasaylo na to sa Ginoo, tagaan new beginning, no? Bag-o na naman. Okay? Kapila kita mga ipasaylo. Kada sala nga nato nahimo. Doon na ba na kinutuban? Ingon si Pedro, Lord, kung may kasalanan ako nga igsuon, kapila man ako pasayloon kapito? Sa migingon ni Kristo. Dili. 70 times 7. Okay? Kapituan times 7. Buting noon sa Ginoo to nga way katapusan. Kay kita po gipasaylo sa Ginoo, way katapusan. Wa may sala nga di mapasaylo sa Ginoo nato. Bisag unsa pa ka pagtamay o pagtulisok sa tao nato, wa may gihimo nato nga di gyud mapasaylo sa Ginoo. Okay. Panglimbong panglinglar man na si Yawa nga di kita mapasaylo sa Ginoo, no? Kaya in the first place, ang kasalanan nga nahimo sa usa ka tawo o kasalanan nga naalang kasing-kasing sa tao, itom pareha na nga itom ang makasalanan nga publikano o ang parisiyo nga limpyo tanong sa gawas pero hambog dahil sa kasing-kasing, pareha lang. In fact, ang proud nga hambugiro nga parisiyo, wa niya gipamatian sa iyang pag-ampo, no? Ang iyang gipamatian ang publikano nga nagingon lang nga Ginoo, kaluoy ako makasasa. So ako ngingon din is dili kita nga maka-perfect yun sa pagtuman sa pulong sa Ginoo or sa iyang kabubuton. Makasa kita. Pero a Christian is not sinless, but a Christian is one who sins less and less and less. Mura ba nagtubo kita nga di na kita daghan na kita kadalagaan sa atong kinabuhi kay sa mga kapildihan, no? Kung sa gira pa ni daog ta sa gira, pero na mga spots nga mga battle diri ban ng gira, mga spots ng mga battles, mga pildita diri, pero sa kadaghanan daog ta, no? So mauna ang akong linton sa inyo. Na ay mga bersikulo dinhi nga mga blessings ni kung magtuman kita sa Ginoo. Unsa may mga blessings, mga panalangin kung magtuman kita sa Ginoo. 1 Juan 3:22 kay bisan unsa ang atong pangayuon kaniya madawat nato kay ginatuman man nato ang iyang mga sugo o gibuhat ang iyang gusto. So ang atong prayer life, atong mga pag-ampo tupag mon sa Ginoo kay nakita niya kita matinumanon. Okay. Juan 7:17. Si bisan kinsa nga gustong mutuman sa kabubuton sa Dios, makahibalo kun ang akong gitulo gikan ba sa Dios o gikan lang kanako. Kanang gitawag nga spiritual discernment. Makabalo kita kung unsa ang iya sa Dios kung di, kung kita nakatuon sa pagtuman, spiritual discernment. Kana bitong magsugo ta og usa ka bata nga kaybaw kita nga di mo sugot, di kita ganahan, no? Pero kung kaybaw kita mo masinugtanon, sa kadugayan niyang sunod nato, may balaan niya unsa itong gusto, di ba? Gana, una na po natong relasyon sa Ginoo nga. Sa sige na itong sunod ang Ginoo, wala bang ang atong pinitik sa atong kasing-kasing, walang na-synchronize na sa iyang pinitik mo nang may balaan nato unsay tama, unsay mali. Juan 14:23. Mitubag si Jesus kaniya, ang nagahigugma kanako, magatuman sa akong mga pulong, higugmaon siya sa akong amahan, ug kami magapuyo kaniya. So, naa dinhi ang
pag saad sa Ginoo nga magapuyo kami sa iya na ang presensya sa Ginoo ba i-manifest mo pag ipakita ang iyang presensya sa imong kinabuhi dili sa physical kundi ma-sense nimo no nga naagyod ang Ginoo uban ako. Lucas 6:46 hangtod sa 49 basahon ko no. Nganong nagatawag kamo kanako og Ginoo nga wala man kamo nagatuman sa gisulti ko kaninyo. Ipakita ko kaninyo kung unsa ang tawo nga nagaduol kanako. Nagapaminaw ug nagatuman sa akong gisulti. Sama siya sa usa ka tawo nga nagkalot og lawom ug nagtukod og balay diha sa pundasyon nga bato. Mibaha ang suba, miawas ang tubig ug midasmag sa maong balay. Apan wala matarog ang balay tungod kay lig-on ang iya pundasyon. Apan ang tawo nga naminaw sa akong gisulti ug wala motuman ini, nahisama sa tawo nga nagtukod og balay nga walay lig-on nga pundasyon. Pagbaha sa suba, bidasmag ang tubig sa balay, natumba kini ug nabungkag. So dunay hulagway no nga kung kita namati sa pulong sa Ginoo, gituman nato stable ba. No, ang imong kinabuhi is stable. Mura kag balay nga gibutang sa bato nga kung magbaha di matarog. So ang matinumanon nga mga Kristohanon, lig-on nga mga Kristohanon na di na madaling-dalig paling no. Then sa bersikulo 48 sama siya sa usa ka tawo nga nagkalot og lawom o nagtukod nga balay diha sa pundasyon sa bato. So ang obedience mao gyud na ang nakapalig-on sa atong kinabuhi nga Kristohanon. Daghan pang mga promesa o mga panalangin no nga nagasunod sa kaluwasan nga gitawag nato conditional ba. That is na-apply lang na kung gasunod kita sa Ginoo. Na may condition ba kung sundon mo ni metabo sa imong kinabuhi. So ang Kristohanon nga napakyas sa pagsunod sa pulong sa Ginoo, sa pagpasakop sa pagtudlo sa balang nga espiritu o napakyas sa pagpadayon sa pagtuman siya kabubuton kay murabag ang sala gihapon naghari sa kinabuhi, iyang gipakyas na forfeit niya ang panalangin sa blessing, sa obedience. Dili niya ma-experiensyahan ang panalangin sa pagsunod sa Ginoo. Mag-antos o mag-suffer kit siya sa instability sa iyang kinabuhi. Dili siya stable sa spiritual life. Mura siya o daghang kuwang sa iyang kinabuhi. Murag gaputol-putol ang iyang relasyon sa iyang pagkasandurot. Dili naputol ang iyang relasyon nga pagkaanak sa Dios, kundi ang iyang pagkihidait ba, ang iyang fellowship o ang iyang mga pag-ampo di po matubag, no? Okay? So ang tinuod nga espirituhanon nga kalipay nagaabot lang gyud na sa mga kinabuhi nga Kristohanon nga consistent ba nga nagatuman sa iyang Ginoo. Idili na nga sa atong paningkamot, ato ning tanan dili ni sa pagpaningkamot sa atong kaugalingon nga kusog nga sundon nato ang Ginoo, kundi tungod kini sa paghigugma nga mo'y nagatulod nato sa atong kasing-kasing. Ang pagpasakop sa iya nga namatay para kanato o atong napakita ang ebidensya ti mailhan nga kita duna gyud tinuod nga pagtuo, no? So sa pagtakop pa nako ng atong leksyon, atong importante nga tandaan gyud nga ang pagsunod sa Ginoo dili legalismo. Obedience is not legalism. Okay? Kanang legalism kan bang napugos, obligasyon, kundi sa kasing-kasing yun. So, inyong napansin nga akong mga ginatudlo sa inyo dinhi, ang drive yun na ako kanunay, kasing-kasing. May daghan na kayong mga reliyon nga magtudlo nato ni buhatan na. Okay? Niya kahadlok, obligasyon, ang motivation nila nga to dili. Una ang Ginoo. So,
nga nagpakita siya paghigugma ka nato, iya kitang giluwas, iya kitang gipakitaan sa iyang paghigugma. Nagsukli lang ta, no? Ang atong pagkamatinumanon, sukli ni sa iyang gihimo nato. Sa ako nagiingon sa unan itong mga leksyon ng relihiyon o ang Kristiyano, diferensya gyud, dako ang diferensya. Relihiyon, mag-ingon mga himuan ni, aron mahimo ka, may maluwas ka, tagaan ka og blessing kung himuon ni nimo. Makangkon kag kinabuhi walay katapusan, mapalangit ka. Mo nang relihiyon, do this, do this, do this. Pero sa Christianity, dili. What God has done. Unsa nahimo sa Ginoo? Padala niya si Kristo Jesus, Ginoo maluluwas, namatay sa cross. Nahigugma ka nato, unconditional. Okay? O iyang gitanyag ng regalo nga walay bayad sa ato. Nagliho ka balang ng Espiritu sa ato, naginulsol kita. Mao na musukli kita, pagpasalamat sa iya, magmatinumanon kita. Okay? So, ang atong pagkamatinumanon, dili aron mapalangit kita, kundi nagmatinumanon kita. Tungod kay, gihimo na kitang anak sa Ginoo una bes, na natay relasyon usa, mauni nga musukli kita sa iya pagkamatinumanon. So, inautunta nga, sa pagtakop na to sa ining leksyon sa obedience, matahag sa inyo kung unsang bahin sa pagsunod, pagkamatinumanon, sa kaluwasan, kinsa ang gahom nga makatuman kita sa Ginoo, ug unsa po'y rason, unsa may nakatulod nato nga magmatinumanon kita sa Ginoo, magampo kita. Ginoo, salamat gyud niini nga udto sa among nga pagtuon nga ikaw ang naghatag kanamo, Ginoo, niini nga mga kamatuoran para kami ma-remind nga kinahanglan kami, Ginoo, magmatinumanon sa imo sa eksakto nga motivation, nga dili sa obligasyon, dili sa puwersa o sa kahadlok, kundi sa among pagigugma o kini buhat sa balang nga espiritu nga naa na namo. Ug akong giampo gyud, Ginoo, nga kini nga kamatuoran mahisilsil ni, mahitipik ni sa among mga kasing-kasing ug makatudlo ka namo. Kay among gusto gyud nga Ginoo mahitabo nga makabot namo ang kalipay panalangin nga imong giingon sa imong pulong pinaagi sa pagsunod ng nga resulta sa ang pagkamasinulundon, pagkamatinumanon sa imong mga kabubuton. Ayaw tuguting nga ang diablo, ang among kaaway, makahatag og mga panglingla, pagdaya sa among Ginoo. Salamat nga ikaw nga naa namo, madinalag-on kay sa iya nga naa sa kalibutan. O kining tanan among gipasalamatan sa ngalan ni Kristo ang among Ginoo luwas. Amen.